Unsay trahada do? Muna wa makailain na himo. Unsa mo? Unsa may buhaton nimo da? Ay kabala ka lo. Kay first time na ito mga tilawan nga. Kini nga pagkaon. First time nga makakaon na noodles nga spicy. Noodles nga gikan nga gitawag doon siya og kanang samyang. So mao na itong gibuhat. Gitakang tani. O maato nang kimikos-mikos ginagmaylo. O sa mga wala ka pagkablada. Istingan tani og habwa. Habwa gikan sa kaldero sa karahay. Kay uman tay kaldero nga atong butangan. O karahay atong gilutuan. So kini atong gibutang sa atong hiwagang panaksan. Panaksan nga hiwaga. So ay di na malimot sa butang sa atong mga ingredients da. Ingredients nga may hiwagang ingredients para mulami ang iyang lasa. So pagkakaroon, pag mahurot na ito ng butang na automatic na. Imikos-mikos na nato na da pita. Paghuman sa atong kuan. Paghuman og butang sa atong mga hiwagang ingredients. Matik ato nang tilawan. Tilawan na to ang bitsin, dili ang unod. Ang bitsin medyo hanahalang mo di ay. Inayaning dagwaya. So karon makadesisyon ng gidang ato ng imikos-mikos tanan. Imikos-mikos matik na siya. So na nang gibuhat na ako mga kois. Kung samtang first time na ito mga tilo ay nani nga noodles nga tong 3 times a day. 3 times. Ato nang matik-matikan na to tilaw-tilaw na. Kaya mo matagabalos panahon. Ngayon na ito matilawan. Lamig ba sa pagtilaw lol kay Juan? Kaya dili pa kay tantong halang ba? Kabalo mga nga basta first time na mga tilaw ani kay ang ilong kay musiga. Kabantay man ang musigang ilong bubukhad. Matik na ato lang nang gibutang para mag-try tag mukbang. So kabalo mo, ka first time pag mga tilawang na nga magmukbang. Nagatubang og kamera. So sa nag-request ani no. May kabala ka kay ato lang tilawan ba. Kuan. So first sa primero pag yun akong tilawan wala pa yung gibate og kahalang ani. Kahalang o kaligot-got sa atong kaligaw o galingon. So, matod pa kay Lolo, ang ingon ni Lolo kahapon, ang ana ni Lolo nga, Pagtarong kaon niya. Samtang muhi pa ka. Kung di ka mo ba itong kaon? Bunalan ta ka o binugha. ayaw po na lo. Kaya tarong naman ito na og kaon, God. Kaysa may nagsugo ni mo lang lo nga, bunalang og binugha. Ang imong lola, kabalo ka ang imong lola. Tuan ito, basta nasa na maabot. Nga ikaw, naara ka diha, kusog kay kamukaon. Banat-banatin nagkaon ha. Pero ay sabalo, kasi nakilahalangan lo. Nga nagibati na kung kanang kahalang sa akong kagulingon. Murang siya bitaw lo. Halang akong pagbati para sa iya halo. What? Inana na yan dihay. Wala ko kabalo sa ko sulti sa imo ha. Kanahan medyo nayabag naman ka. Ay paginaan lo. Wala man ko nayabag lo. Naniri kaon ni gumbanat rin kaon rin alo. Matik na lo. Medyo init naman ang panahon lo. Dili ni panahon lo. Kaya gabi man lo. Gabi ni gibuhat na o pagkaon ako ani lo. Kabalo ka lo. Or mga kois. Sa nagtanawan nga video. Salamat sa nag-sponsor ani ha. Dili wala na ako bayarin na ha. Sponsored by. Di ako isulti ang iyang mga iyang pangalan. Dili mga isa naman nagpalit. Sponsor na ni siya. Matik na lo. Medyo init naman ang atong kalawasan lo. Mo nagbati naman tao ka ng kaigang. Ato ni matik na ato nahukason. Kay medyo init naman, muna paningot naman taan ni dating napita. O sa kasulti ni mo dalo. Ayaw, sige hukas-hukas siya masitanggon kang iro. Kamulo kang iro karon. Mangnangang naog ka nang, medyo dili tao. Tao ba ka dili? Tao ko lo, ay kabala ka dalo. Katao ko, gihimo kong tao. Matik na lo. Ato lang gigilitan ng pakasari. Ato yung hukdon ni. Kay medyo pikot na kong ilong lo. Hotda na ang imong gikaon.
Samtang makaya pa nimo. Ato ning banatan og kaon. Kabalong ka. Ya, mas nindot yung bumalik ang kaon para ang imong tiyan dyan. Di dako gano'n dyan imong kitid dyan. Ay, kabala ka lo. Akong tiyan lo. Daan na may pagkataon ako, dako lo. Gusto mo ko ni kaon lo. Sa wala pa nakabalo o nakakitaan nga video, palihog lang ko og siya o pag-like ani para mudagan yun makakita. Sa mga nakakaitaan nga video, palihog lang po ko og like, og follow, og comment lang mo sa ibaba para daghan po makaingon nga gwapo gud ko. Pero ate ka. Pero sa wala pa nakaila sa akong kaboys, si Lolo Panot. So, maorap to no. Thank you.